Hello guys, kumusta? Alam ko isulti ninyo guys no about sa viral na skandal, yung viral karon nga mag-uyab, viral ang ilang skandal. Ang ako lang bad sa inyo guys. Ilang na to siya ibas no. Doon na sayop siya. Pero upod siya kabalo nga i-post dito sa iyang uyab. Kabalo siya nga nag-video sila while nagihimo nila itong butanga. Pero kung siya kasayon na i-upload din sa uyab ang ilang skandal. Kung sa karon, di na to siya ipasa na okay. Tawara po kaya ta. Tawara po siya. Kabalo po siya masayop. Sa pa, bata pa po siya. Pwede pa siya magbago guys. Di lang na to siya daoton ng iyang pagkatao no. May bata pa siya. Pwede pa na siya magbago. Pwede pa na siya mag-mature guys. Tapos, tawara ng kita. Masayop ng kita. Walang isa po magnahong itong ilang video i-upload siya no, muna nag-viral karon. Lesson learned na gini sa mga manag-uyab no, sa mga partner. Dikit sila mag-video maghimo na anang butang para si pigit. Usa ka mo girls ay binusugot nga mag-video. Bisa din sa panakaluya lang inyong uyab, sa panakabutan inyong partner. Ay agad kumpiyansa gid. Kay maabot ang panahon mag-away mo. Diba? Kung wala siya dautan, i-upload ang inyong video or i-blackmail ka. Anak. Sa girls, ay di mo pagsugot nga video mo. Video-videohan ang iyong pagbuhat ng iyong nanak na butang. Akong balikon guys, hindi na to siya i-bash. Tawar po ba siya? Sayop po na siya. Siguro karon kaamgo sa iyong mga sayop. Hindi na siya magbago pa. Yan na to siya i-judge ang iyong pagkatao. Pamilya na tawar po siya. Para na to. Kabalong sayop po ba yata? Ang nakaapan lang gid siya. Atong gani ang pagsalig sa iyong na karon may mahal na siya karon sa iyang gibuhat kung bisan nato siya nga tuon kinatungos ganda yung iyang buong nga pagkatao kaya na siya pwede pa na siya magbago guys bata pa man na siya guys siguro mga 18 rin idadana niya or 17 anak or 19 anak. So more ta guys di nato siya i-bash nato sa i-judge dayon na yung buong pagkatao, yung pamilya about lang sa atong nakita na skandal. Ang sayop ng gida na katubig ng iyang uyab katong lalaki. Anong gi-post po itong ilang video na nagresulta noon sa pag-viral karon. Sayon gitang siya naulaw na yan sa iyang naulaw na sa ilang lugar. Di na siguro na mo halos mo kaon karon. Di na halos mo gawas. Kanuna pa na siya dautan. So di ta magpalabi ba sa ano. Kay pareha na to tawra ko pa siya. Tawra ko siya. So more to guys. Salamat sa pagtanaw sa video. Salamat sa pagpaminaw. Ako dahil inyong amigo. Itaw luoy ba sige. Luoy gid yan. Bisan tuod nga naglungod siya sa iyang balay. Makita ba nato sa Facebook na video na si pagbugayon gamay. Pero pwede pa naman siya magbago. Labi na karon nga niagi siya og dako nga pagsulay karon I hope nga malagpasan na niya adi siya maghimo og dautan siya nabuhi usap kita guys di nato siya i-judge dayon di nato siya dauton sa oras ba yan siya
punta sayop. Yung mga to guys. Ayaw pag ingon nga, ayaw pag kumin nga sin mas dira, kay walay ako ana. Walay kapasa sa inyo.